diyan na ni sa tubigag manok. Manok, mali siya. Tubigag manok. Barangay hall. Manok, ilang gihimuan ng statue. So, keep watching guys. So, daan namin sa bukid sa tubigag manok. So, sudlo na namo. So, keep watching guys. Manok guys. So diri gakikan ang mga ihalas nga manok nga ni nga wala na sila'y mainom nga tubig tungod sa niaging panahon nga El Nino nga wa jud tubig nga mainom ang mga ihas nga manok mong nanglungsong sa baybay mao ni nga nahimong tubigag manok nga mo'y naka-discover sa tubig nga imnonon sa mga tao. So mao ni bukid. Karon ang among ipakita ninyo ang diin nakakita ang manok nga imnonon sa mismo sa dagat nga mainom nga nature's water nga lami kaistanan bugnaw nga murag nature spring. So keep watching guys. Diyan na nami sa tubigag manok guys. So ipakita na mo ang karaan nga tabay nga mo'y nakita sa kuan kani gihimuan na lang nila o kanang tabay pero sa una kutkot ra ni ang mga manok para makita nila ang makakuan sila og tubig. So nya siyempre nagka-improve ang tao mo na siya nahimo gitabay tabay siya dinha ana may magbuhag imnonon. So daghan kayo mga kababayan. Daghan kay nangaligo kay gihimong beach dinhi sa liman kayo. Daghan kayo. So mo ni among tubig limpyo guys na. Ayaw. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe, like and share. See ya.